Okay, maayong pagtanaw mga ka-followers. So, tagaan na itong reaksyon ang nag-comments si Ilcid Boca. Gikan ni Ilcid Boca ang iyahang comments dito sa atong video nga gibuhat ganiyang buntag mahitungod sa kalainan sa Baptist o sa Pentecostal. Akatong video akong gihimo nga matud pa ang Baptist, ang Antipolo Baptist Church, ang manluluwas naghimo sa tubig. Samantala, ang Pentecostal o Oneness Pentecostal, ang ilang manluluwas ang tubig. So, matud pa sa iyang comments, atong tanaw, ningon pa din ni Pastor Robin Iramis, klaro kayo ang giingon sa Biblia nga magpabautismo pinaagi sa ngalan ni Ginoong Hesus. Dili mamakak ang Biblia ang pag-interpret lang sa tao o unsaon pagsabot. Sa ato pa, ang iyang pagsabot karon ani guys nga bisag unsa daw pagsabot. Actually tinuod man na kanang ang Bible kung imuhang basahon dili man na pwede nga imuhang usbon ang nasa Biblia. Pag-ingon sa Marcos 16:16 nga ang mutuo og magpabautismo maluwas, wala man na putol ang istorya diha god. Putlon man na usahay manggod sa mga kuan, mga wanis para ilang ibarugan nga ang bautismo lagi ang pagtuo og pabautismo maluwas. Pero kung imong ayuhon og basa ang Marcos 16:16 na ay sumpay, oy, wala na naputol. Ngun siya ang mutuo og magpabautismo maluwas, semikolon. Apan ang dili mutuo pagahukman sa silot. So giklaro gid diha nga ang dili mutuo. So kani nga comments usa ni ka dako kaayo nga sipiat. Kay kung sa Biblia ang imong hisgutan diha, klaro man na. O sige ngon diha, ang mutuo og magpabautismo maluwas, apan ang dili mutuo pagahukman sa silot. Na karon, kung tinuod pananglitan nga ang bautismo, apil siya sa kaluwasan, dapat ibalik pod unta. Kung miingon ri sa primero ang mutuo og magpabautismo maluwas, apan ang dili mutuo og magpabautismo pagahukman sa silot, ana unta ang giingon unta diri, pero wala naman gibalik ang bautismo. Ingon dinhi ang mutuo og magpabautismo maluwas apan ang dili mutuo pagahukman sa silot. So buti pasabot dinhi nga kausa lang gibalik ang bautismo, kaduha ang pagtuo. So meaning ang pagtuo gyud ang makaluwas. Ug napog ko'y ikahatag ninyong mga tao sa Biblia nga naluwas kahintuo lang. Una ani kadtong kawatan uban ni Kristo sa cross. Sa Lucas 23 versikulo 40, kung imo nang hutog basa pa ingon diri sa 43, miingon si Kristo karon dayon magubanta sa paraiso. So giklaro diha guys nga ang pagtuo mao gyud ang kaluwasan. Wala man mo'y ikahatag diri nga naluwas tungod sa bautismo. Ang ato nung ikahatag diri nga naay mga tao nga naluwas tungod sa ilang pagtuo sa Ginoo sama adtong kawatan nga kauban ni Kristo. So kani nga comments bagsak ni. Moingon ka nga klaro ang Biblia. Yes, klaro kayo, di lang nyo sabton ba? Pag-ingon diha ang mutuo og magpabautismo maluwas. O diha raman taman ang wanis. Di naman atiwason niya. Apan ang dili mutuo pagahukman sa silot. Giklaro diha nga sa ikaduha nga sentence sa Marcos 16 wala na gimension diha ang bautismo. Ang gimension diha pagtuo. Muna nga ang pagtuo mao gyud ang yawi sa kaluwasan ug walay labot ang bautismo. Okay, salamat. Oh my God!